Mag-post lagi ka sa Reels tablet, gamay lagi siya. Oo, kay di man ako maili. Nga, di na. Wa na ko giita. Diba? But dili me ready. Kanang nakadakal suka asin ba? Gachilyo. Di jud halata nga. Kuan. Diba? Kan. Mapis ang bingon? Andiyan dahil ka kape. Oo, klase niya pero di masyadong sila. Ay, nasa over-over side. Paibog dyan. It's double. Panit sila kaya na. Delikado. Prelim na niya tabi. Mana? Sisment. Karon. Next week. Karon na week. Sa'yo ba yung exam? Dili. Ang gawas na yung gado. Ang score. Buwan doon mo basta. Makapasay ka. Ang pasin nyo. Ang buwan doon. Makapasay ka kung Ano man? taon man sa asesor. Naon ka. Naon ka. Congratulations. Napasa ka. Pero kung dili, I'm sorry. Naon kay ka congratulations. Nakapasa ka. Wala pa man minagkuan. Prelim ba? Sa prelim? Wala pa na kuan ang grado eh. Score ba? Score. Ang score. Makita man dahil na ang score. Okay ra. Hindi pa kayo na serious. Ang tag-santol guys. Kami na lang nabilin kaya uli na. Naka-bring home naman sila. Anak na siya. Kumay raman ang bilik na kasi. Na itorta mo sa among kuan. Sa among karaan. Santol. Na. Kalubihan, Charla. Diba? Ang apa. Karon na. Di na siyang nasa dugan. Dira mi nanguhag santol